Tugaya pong biti, uy. Ready na ba yang akong lamisa, akong pansit kanton, ug ang uling? Ako ni iplastar diri. Karon kung maabot siya, magdula mi og bato-bato pik. Ang makadaan, maoy mabunot diri. Kung unsa ang iyang mabunot, pansit kanton ba o uling, mooy akong ihatag no parusa sa iyaha. Uy, murag si biti na ni. Maria, usa na itong buhaton. Gipadala lagi ko nitong tubig. Dugaya po ni mo. Ali-ali ko na diri. Plastar dira. Karon, magdula taog bato-bato pik. Sige, ang mapilde, ulingan o mukaon aning super spicy kanton. Sige. Sige, na, ready na ka? Ready na. Okay, sugdan na nato. Bato-bato pik. Bato-bato pik. Bato-bato pik. Ako'y mubunot. Ako'y mubunot. Charan! Oling! Ako dyan nakapa-breaking. Siyempre, atong butangan design. Sige. Okay. Bato-bato pik. Oh! Dali ara oy. Di man ay kabalo di ay. Di man day kakabalo di ay. Naunsa man taon ka. Taro nga pun. Karon. Shit po na Maria. Oy! Ole! Mapuno dyan kang makeup. Hindi na kakailangan og makeup ani. Kay naka-makeup na kadaan. Okay! Yes! Sige, Katulo! Bato-bato pik! Ay. Oh! Straight na ako ni Maria do. Okay, shake, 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 shake. Ayan. Ayan. Uy, hala! Charan! Uling. Sige naman ako guli na. Oh. Sige, katulong higayon. Balos ako ron. Okay. Okay. Bato-bato pik! Yes! Ako na! Kabalos na jud ko. Kabalos na jud ko. Taro nga po, dihabiti. Charan! Karon. Uling. Okay. Sige. Bato-bato pik! Ako na po. Ikaw din, nakanta ka ron. Karon ka. Ay, gutom. Ay, yehey! Kanton! Yes, arang-arang. Lami. Lango ang! Ha! Bato-bato pik! Bato-bato pik! Yeah! Punapod. Sige daw. Nakatuluhan ako si Betty, nakatuluhan na po ko niya. Ano na? Ay, kanton. Kanton. Taghala, Maria! Tumaya na, oy. Sige. Alang kayo. Bato-bato pik! Kunapod! Sige. Uling lang one time. Para makabalos ko ba? Charan! Uling! Sige, bato-bato pik! Bato-bato pik! Bato-bato pik! Yes, another one. Another one. Oling! Oling. Gupahan ta ka. Oh, grabe si Betty doon. Ako kayo. Okay, isa pa. Sige, bato-bato pik! Ano ang loud siya? Yung di ay? Uy, shake po, Betty. Kanton. Okay, kanton. Si Maria naman siguro makahurot sa kanton karon. Taghan na. Sige, pag yun. Yes. Isa pa. Bato-bato pik! Okay. Hindi na po. Di man dyan yung mapili. Manggag ko. Sinakabalo sa si Maria. Uling! Wala kong kanton. Kay kanton. Dala kantunan niyo.
Bato, bato, pick! Ay, Okay! Nalibalo si Maria, guys! Oh my God! Sige, sige, sige. Bato, bato, pick, day ha? Kanton! Okay, kanton. Dapat ka nang daghan kayo. Nakalami, ani. Ah, nakuag nga ni Bitty yun. Ala, super spicy na akong giandam nga kanton. Okay. Oh. Okay. Bato, bato, pick. Halang, mambiya. May akong bibili halang. Babi na ating si Maria. Charan! Ano? Uli. Yay! Sige, sa sunod na po, dili sa namoy padayon kay perti na yung halanga. Tubig. Halang kayo!